National Bureau of Investigation kan NBI mipasaka og kaso batok sa unom kagingong suspect sa tanim bala scam sa Ninoy Aquino International Airport. Gifile kagahapon sa Department of Justice ang kaso batok sa duha ka personahe sa Office of Transport Security kon OTS ug upat ka airport police. Gipasangin lang ang unom nga nagbutang og bala sa luggage sa American missionary nga si Lane Michelle o Michael White ni adtong Oktubre. Matod ni White nga gipangayuan siya sa mga airport police og 30,000 pesos aron dili ipadayon ang kaso batok kaniya. Bisan pa man gidinay niya nga iya ang balang nakuha gikan sa iyang luggage. Matod sa DOJ nga adunay mga higayon nga mga miyembro sa OTS ang nagpaluyo sa tanim bala scam apan nagtuo sila nga dili ingon kadako ang grupo ug gustong tawgon nga sindikato.